I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years, mahimo na mong professionals. That's right. Ay, Mami. Pwede bag-on niya na ninyo ipadayon ang inyong istorya? Kung mahumanata sa atong pag-ampo sa Ginoo? Yes, Mami. Yes, Mami. Good night, girls. Good night, Ate Shin. Diretsog sleep ha. Way magtuwa sa cellphone. Yes, Ate. Oh, Ate. Hala? Hala, kinsa kay nagtawag gagabi naman? Kuhay mong cellphone. Ug tan-awa ron may bawta. Ana, di ara o tubaga dayon kay si Daddy Del. Ha? Abi. Hello, Daddy. I miss you. I love you. How sweet. Hello, Daddy. Good evening. Nawahay ang pagpangatahuran da. But anyway, I love it. And I love you girls. Hay ba si Ada? Hello, Daddy Del. Good evening. Gimingaw na minimo. Labi na gid si Alea. Mukalit lang siya gila kung mingawan nimo. Uy, ikaw pa. Ano man? Unsa man muli mo deka? Mamakak deka. Naabay ako ha? Naabay na imong gitubag atong nangutana ka kung anong nihila ka. Ay, o lagi. Pero ato-ato naman ang tato. Ngano na nabit mo man ka? Huwag mag-away ha. Huwag mag-away. Usa may nautan ko moingon ka nga gimingaw ka na ako, Aliyah. I'm your dad, di ba? Bitaw, ang anak mingahon magyud na sa amahan. Mao gyud. Labi na sa amahan nga buutan parehas ni Daddy Del. Love, kumusta man lang ang pagsugod? Ay, okay. Nagid kaayo kuya. I'm sure nga wag yung mahayan si mami sa iyang pagpasalig nga maog yung mo gasto ining duha. Kay both of them are doing good. Gikasulti ba yan ako ang teacher ni Ada? Wa siya hunong sa pagdayeg ni Ada. Og si Aliyah? Ay, grabe ang mga comments sa iyang advisor. Uy, ingon man sa usa sa iyang mga classmates nga ako nga encounter. Praise the Lord. Daddy Del? Yes, my dear? Doawa sad unya mi ha. Nasama ka mo ulit diri sa Cebu. Mingaw na kayo ba? Gifted mga bata, ano? Sama pa nagsulti ni Shane at tong nanawag ko niya. Wa siya'y hunong sa pagdaig sa pagka-utukan yun ni Aliyah o Ada. Bantay kagaw? And I'm so flattered sa kahidlaw nga ilang gipahinungod nako. Flattered. Dalipay kay ko. Sige na. Nahuman naman ka sa pagkikistorya nila. Yan, katog na. Huy, usin ang kaon ni mo. Gisigam na ni mo hawk ang imong ulan. Kaya akong ginauna nga si Daddy Del ni. Siya ko'y nagpalit ani. Nanu, kuya, wagod ni mo. Peligro ni mong mabuang, no? Stuya lang ka. Nga dili man ka musunod sa akong gibuhat nga gimingaw man sa ka ni Daddy Del. Siya mo ko'y nagpalit sa daan ng imong ulan? Nya ako sa dinghagkan. Nya mo baw sa kag-ingon ako nga mura kog nabuang. Ay na lang kay daghan na ta. Kay ang buta kong isulti ba? Ang akong gikamingawan. Ang akong yung gidamgo nga ikaatubag og balik si Harvey. Unsa? Huy, Ada. Guwapa ko, Aliyah. Kayo, cute. Kanindot ni Mugnaong, Hamis ka ing imong kutis. Sa ato pa, maibog na ko si Harvey. Ada! Okay ra, maibog siya nako. Ada, pagtanong ha. Ayaw pangita og paagi nga maguba ang akong pangandoy babayhana ka. Kuni aram man gani ka, aron lang pagkiat-kiat, ayaw kong iamong. Balik na lang dito sa Davao, sa dili pa ka makasa din sa Cebu. Unsa? Huy! Gihinginlan ko nimo. Ay, balag, unsaon nimo sa pagsabot ang akong gisulti. Basta kay wa ko ganahi sa akong nadungog nimo.
Tinarong bayat ning akong pagsaad nga dili jud ko magpabadlong dinhi sa Cebu ada. Unya imo lang gubon, may pagunsa. Maulit na lang tanduha oy. Aliyon, unsa man ka oy? Wa pa gani ko'y gibuhat, igura gay ko nangutana. Di day pwede. Bisan sa pagpangutana, di day mahimo aliya. Og ni apa ha, wa day ko'y katungod di ay nga maibog sa mga lalaki. Wa day ko'y katungod nga mudayeg nila. Ito naman. Pero, lain lang ami abot sa kuna-una. Na ang kahadlok nga maghimo niya kag mga lihok nga ikasuko nila ni Mami Merced, ni Ate Shin, o lapi na gyud ni Daddy Del, ada. Nadlo ko, maong gisanta ta ka. Okay, pasaylo ako kung napasakitan ta ka og sulti. Pero kung nagtamod sad ka nako, dili nimo lainon ang akong pagpadlong nimo ada. Kay kaayuhan magud nato ang nasugal dinhi. Katumanan sa atong mga damgo ada. Kung nimo lang naunaan og maayo ang akong pagpahinumdum nimo, dili ra gid nimo sad angay ikasuko. Wa mo ko masuko nimo Aliyah. Og di gyud mahitabo nga masuko ko nimo kay pinangga ta ka. Og di sa gyud taon mahitabo nga masuko ko og malain ko nimo kay tungod nimo nakaabot ko dinhi sa Cebu. Saylo ako ha. Binangga sa takaada. Pang dili ko gusto nga mapakisad ang imong mga damgo. Gusto ko nga kung mulampos sad ka. Aron duha na tang makatabang unya sa atong pamilya. O sa ubang mga lumad nga parehas nato. Mahal ta kay kaig-agaw ko. Imong gitsikap ang angay natong dadon para ni Adawiya gaw? Wala ba'y nakuwang sa akong kiingon nimo gabi eh? Ay kabala ka. No worries kay ano pa imutang ni gyud nako ang tanan sa sakyanan. Salamat kayo. Okay. Magkakita ka karon ni Adawiya. Nya sultihi lang ko kung wa ba ko masayop sa akong tumong sa pagtabang. Aron mabawi niya ang mga adlaw nga pulos mga kasakit ang iyang natilawan. Human siya i-abandonar sa tao nga igo ra di ay nga mipahimos niya. Kay dili day gugma ang nagsugo. Aron menyuan siya. Tagpaita ng istiluha no. Malagi. Kabantay gagaw. Imagine, wala tahon siya. Para lang ni makagamit niya. Hiktan aron dili makasukol. O makapanlipod siya ang pagkababay. Wala siya gitawag gaw ganing luog. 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 Kalaming isalbi siya ng batasana eh. Lupig pa'y iro. Pero bisan kung supak pa unta sa kabubuto ni Adawiya, ang nahimo niyang kinabuhi. Ngan nga nahitabo na ang tanan. Yan na lang giton. O ang nakanindot kaysa diyang yang nahibawan ko no nga nagsabak si Adawiya. Kinasingkasing ko no in taon kining gidawat sa makaluluoy nga babay. O giampingan gid ko no ang iyang gisabak. Kay nalipay na nga hapit na siya nga mahimong inahan. Pero laing kasakit ang mihasmag niya. Hinungdan nga karon na depress in town. Tungod kay nakuha ang bata nga diha siyang sabakan. Diha magsugod ang laing yugto sa pagkahugno gini Adawiya. Sa laing krus nga bugat kaayo nga bidat og niya. Luoy yun, luoy. Magkaluluoy yun. Pero dako ako pagtuo. Nga may purpose ang Ginoo sa iyang pagkuha sa anghel nga diha na unta ni Adawiya. Tungod kay, iya tingali ning giandaman og nindot nga kinabuhi sa unahan. Husto ka. Husto ka gid kaayo gaw. Ug tingali kita mo ay mahimong usa sa mga instrumento sa Ginoo Instrumento. para matilawan ni Adawiya ang tinuod nga kalipay. Magatabangi ko gaw aron sa pagsalbar niya.